and welcome here at Shedams Studio. Let's praise to the Lord. Kagawasan gikan sa salam, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karang kinabuhi. Pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas noon nga mo simpa, gawas noon nga mo daig, gawas noon nga mo awit, gawas noon nga mo singkit. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karang kinabuhi. Pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas noon nga mo simba, gawas noon nga mo daig, gawas noon nga mo awit, gawas noon nga mo singkit. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas noon nga mo simba, gawas noon nga mo daig, gawas noon nga mo awit, gawas noon nga mo singkit. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Gawas nun nga mo simba, ako gawas nun nga mo dayig, ako gawas nun nga mo awit, ako gawas nun nga mo singkit, ako gawas nun nga mo simba, ako gawas nun nga mo dayig, ako gawas nun nga mo awit, ako gawas nun nga mo singkit. Ako gawas nun nga mo simba, gawas nun nga mo daig, gawas nun nga mo awit, gawas nun nga mo singkit. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Thank you for watching Tatak Kristohanon channel. We would like to thank our following sponsors.